Sa Mandaue City, mas daghang mga estudyante ang mipili sa modular type of learning alang ning umabot kapag bukas sa school year, inay sa online classes. Bisan ko natapos na ang enrollment, apan mamahimo gihapong moapas ang uban matod sa DepEd. Si Nico Sereno sa report. Si Ginang Jean, dunay incoming grade 12 student karong abli sa klase. Online learning ang gi-enrollan sa iyang anak, kuyog sab sa iyang uban nga kaeskwela. Kung ano gid siya nga kanang online na lang gid iya ha. So at least online mo palit na mo gadget or actually nalak ko ikon sa mua pero may tag dili to siya hanghang. Na may internet sa mua. Computer. Samtang si Ginang Edna, wala pa nakapa-enroll sa iyang mga bata tungod sa kahadlok. Maglisod sab kuno sila og online class kay walay ikasarang sa mga gadgets. Nagkonsidera hinuon siya sa modular type sa pag-eskwela. Kuyawan lagi ko kanang ingon COVID lagi ay. Kasi bako laon niya ba matulan. Pobre may makaluoy, may kwarta. Saon lang namo. Matud sa DepEd Mandaue, base sa ilang enrollment, mas daghan nga kabataan ang mipili sa modular learning inay sa online class. Mga 10,000 ang mi-enroll sa online ug moabot sa 60,000 sa modular distance learning o pamaagi nga may mga modules nga gamiton ihatod sa kabataan. Na modules nga i-prepare niya i-adto sa mga bata per week niya ang mga bata adto sa ilang balay mag-answer. Magtuon sila sa modules niya. Ang modules may mga activities. Natapos na ang enrollment period sa DepEd bisan ang Dropbox type sa pagpa-enroll. Apan kung doon na pa'y muapas nga kabataan, mamahimo pang dawaton sa ahensya. Sama sa tibok nasod, Agosto 24 magsugod ang klase. Walay face-to-face learning sa Mandaue, gumikan sa mga kaso sa COVID-19. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.